Don't forget to like, share, and subscribe. Nice Yaga YouTube channel ang nagapalanga sa imo. Welcome to Nice Yaga YouTube channel, ang nagapalanga sa imo. Oops! Kalintian ay sa makadali ang inyo problema. Maglingaw-lingaw na, tumutyari na ang Nice Yaga Joke Time. Nice Yaga Joke Time na. Baskog radyo mo loloyong ba? Batian mo? Olo? Baskog? Nga nakasiling ka nga baskog. Baskog ya tunog. Do ka kaiba blaw. Pero kabalo ka noy. Ini nga radyo pinasahi kayo. Nga pinasahi sa luaw. Ikay iba niya nga radyo namin tunog. Ako niya gabagrot. Daway na gani siya may mabato sa radyo ko noy. Oh manlo no? Sakay sino ni sa halin nga radyo luaw? Ining radyo ko? Oo, no? Kasi sino ni sali? Radyo, paninilulo ko. Okay. Sino ka? Mas kubado. Ako si Kamatayan. Ano? Ikaw si Kamatayan? Kagaari ka dire? Agon nga pagakuhaon ka. Ano? Anong ebidensya mo nga kuhaon mo ako? Tungod, ari ka sa akong libro. Ha? Nasulat diri ang imong ngalan. Kag ikaw na ang sunod nga pagakuhaon. Ha? Ano? Hala, nga mo sinang itsura mo. Kalaway sa imo. Daw pamatyagan mo. Daw sino kagid nga gwapo. Ay hala, anong himuon ko si Diman? Ha? Hindi pa kuya gusto nga mapatay. Pangasawon ko pa ya si Rose. Kung bayaan siya ni John Roy. Ha? Mag-upod ka na sa akong mas kubado. Ari ang akong punyal. Ha? Hindi. Kukuan. Antis na tanan kamatayan. Mayo pa siguro. Magkaon ka, anay. Ha? Oo. Magpakabusog ka. Antis ako mag-upod sa imo. Wala naman ako sang mahimo. Ha? Kinanglan. Makakaon ka. Okay. Sige. Makaon ako. Oh, nabusugid ako sa ginpakaon mo sa akon mas kubado. Daw gintuyo ako. Daw gintuyo ako mas kubado. Pwede ba na ako makatulog? Oo, magtulog-tulog ka, anay. Matulog-tulog, anay ako. Lalalala. Do ikaw pa si mas kubado ba? Wais niya. Mayo pa. Bukaron kong iyang libro. Kag lantawon diri ngalan ko. Sigurado. Ari gid sa una ang ngalan ko. Kinanglan, idiyahan ko. Ang libro niya, tungod kay ara ang ngalan ko sa una. Pukniton ko ini. Kag isaylo sa katapusan. Ari libro. Ari matuod ang alan ko sa una. Pukniton kong page ngayon eh. Kagisaylo sa katapusan. Ari, ibutang ko diri sa katapusan. Itaod ko sa maayo. Agod hindi niya manutaran. Kundi, dugay pa kuya mapatay. Karon kamatayan. Patyon mo na bala ako? Oh, mas kubado.
Tungod maayo ka nga tao, may regalo ako sa imo. Ha? Ano'y na? Ang tanan nga ara sa una nga page sang akong listahan, hindi ko na paghilabtan. Ha? Diri na ako masugod pamatay sa mga nakasulat sa katapusan. And Salamat gigali Enrique Okay lang ah. Ano abi kay kinahanglan namon sa eskwelahan eh. Amo gani nga sang nasugata ko ikaw. Siling ko, uy, daw si Catherine lang isa. Salamat kay ginupdan mo ako. Tani sa dason, 3 na kita ni Daniel ang mag-updanay diri. Ano nga 3? Mas nami kun 4 ha. 4? Sino? May pakilala ko sa imo nga girl. Ano? Siguraduhon mo nga girl gid ha? Kag nga hindi ka naman magbati. Ano abi kay nakita ko ikaw sing nagligad. Upod mong agi nga abyan mo. Ha? Oo, pero may friend ako nga girl. Nga sigurado gid nga. Bagay ka mo. Tuod? Oo. Sige, ipakilala sa akon. Malay mo, basi siya na ang forever ko. Sana ole. Ay, Lolo Ilyong, salamat gid gali kagina sa pagpukaw mo sa ako na. Ay, oo, mas kubado Nakita ko abi kagina, do natulugan ka to sa tricycle ni Ryan. Ano abi kay kalain sang pamatyag ko? Ay, nga haw. Do ginatuyo ko ba lang hindi ko maintindihan? Tapos natulugan ko. Amo na to dayon pagbugtaw ko. Kalain sang damgo ko, Lolo Ilyong. Ha? Ano gindamgo mo haw? Kalain sang itsura. Ha? Basi naglantaw ka sa espiyo sa motor Toto Ryan. Kalain gid sang damgo ko, Lolo Ilyong. Kukuhaon ko kuno ni kamatayan. Ano? About kaluluoy mga nautangan mo eh. Nagtanom ako pinya sa higad sang karsada. Nag-agi ang maestra. Good morning ngayong aga. O nanay, o tatay, tagai ako pisos. Anhon mo ang pisos, ibakal sang aritos. Aritos bagong muda, angay gid sa dalaga. Dalaga, laon-laon, budlay gid pangasawon. Wow, Noy. Grabing kanta mo ba? O tito, intuluan ko na ni Lolo Ilyong mong. Baw, Ikaw yato aw? gakantaman ko bla sang una, sang kinder pa ko bla. Anong ginakanta mo to? Amo niyo, ang pis-pis galopad, lopad, pak-pak, nyaga buskad, buskad, sa hangin gaduyan, duyan. Daw bata gamay ka man to eh. Ay, Noy, mas mayo pa nga nangin bata na lang ko. Nga ato aw? Kay nga sang bata pa kuya, kun bakulon lang ko nagakasakitan. Pero subong, nagakasakitan ako kung makitaan ko siya nga may kaupod nga ibaan. Ahay. Dali bala, upod bala sakon. Dito makadto no yaw. Makaunta butong-butong kagatay-atay ah.
Lula, diin ka makadto. Kadamo sang dala mo, haw. Ay, toy. Buligan ko ikaw. Ari tayo, dala. Okay lo. Salamat kito ha. Wala sang problema, Lula Basyang Basta ari kuya, buligan ta ka. Ba, kanami lang nga bata. May mga kabataan pa man gali nga mabinuligon kag mabuot, no? Ay, oo balala. Ara pa man kami Aba. Pero, may nanutaran ko bala toy. Nga alahaw. Konsidaan pagani bala nga nagtigulang ko. Daw dili pagid ko nagkusog. Ha? Nga nakahambal ka lang nga nagbaskog ka kag nagkusog kalahaw. Kasi sang una, 500 pesos lang ang mapamakal ko. Daw hindi ko na madala. Pero subong, sobra libo nang nagasto ko. Pero ka mag-an lang. Ay, salamat. Ari na ko sa birthday. Wow, kadamo na siyang tao. Uy, hala. Sino no? Si Maribasyang man na. Kag may upod siya. Ay, hindi. Si Paripuloy. Parmiloy, mayo kay nakunta ko gin man ikaw. O ganun ba na kita ni? Ay, kamusta ka na, Parmiloy? Okay lang ako. Kaya ba ihambal ka na importante kaya doon ka lang ikisigog mo. Doon ka lang sa ikisigog mo. Anong natabo si mo man? Bot ko dito o ang nabatian ko ng istorya. Anong istorya naman na? Na ihambal mo pa sa akon. Ba? Pero daw ginahinay mo tingog mo laban-laban may chicks ka na gurutupad ay. Wala. Si Bastian yung na-conscious. Ate kung si Basyang lang gid yung ginapaminsar mo, dapat ka na sa bunga magkanto de. Kaya tungod si Basyang, may nagapuro pangaluyag na sa iyang iban nga tigulang. Hindi. Otoan. Grabe. Grabe nga reaksyon mo do. Matyagang ko bungkaras ka ba? Oo. Nabati ko. Atong kumparit na bala nga gaupod-upod bala sa imo pero may inom to ba? Si Paripuloy? Sino? Si Puloy? Oo, si Puloy ba na? Kasi wala'y Puloy na tao. Hindi bala, parte itong dikit-dikit ya si imo. Kaya ka palibre si imo. Tagtatlo ka galon nga to ba? Gali kay si Basyang, gali. Kulisin sa ko sa ako. Gusto yung maguro makibagkaon ba sa budget di Basyang ko? Sila ba ilas Puloy? Wala ba siya nagkaon baboy eh. Gani man. Sige lang. Importante, ikaw gyapon ang palangga ni Basyang. Bisa na ba ito? Wala yung palangga ni Basyang. Bisa daw ubos na ng budget sa ako niya. Palangga eh. Na? Halin sa una, mo kagid na maya Parmiloy, no? Oo. Siya mo pa nabaguhan mo ugali man? Nabuhon ko rin kung kasado na kami. Oo. Mayo man. E tiara na sa imo tanan ng budget eh. Kung kasado na kamo. O ako nang igahol. Wala siya. Wala'y Puloy. Ito ka palapit siya isda.